Hubad sa dili mabasa nga sinulat. September 1, 2010, alas 11:15 sa buntag. Ang labing gamahanan nga Dios nga mao ako ang nakigsulti kang sayro sa tanang adlaw, magaypaybalo sa tanan kung mga katawhan. Ang tao nga walay kaalam mao ang tao nga akong gisultihan sa mga tinago nga kamatuoran. Kini nga tao nakita nga labing kabus og timawa, gitamay o gibutang-butangan sa hilabihan nga pagkadautan. Bisan pa nga kining tawhana wala magabuhat og gautan sa akong atubangan. Ako nalipay kaniya kay wala siya magadumot sa mga tao nga nagabutang-butang kaniya sa hilabihan nga pagkadautan. Hinuon iyang gipasaylo ang tanan nga nagatamay o nagabutang-butang kaniya sa hilabihan nga pagkadautan. Kini nga tao mao si Sayro nga akong pinili bisan sa wala pa nako buhata ang langit o yuta. Akong pasidan-an ang tanang tao sa akong pinili, nga akong gipili nga ikauban ni Sayro, nga akong pinili sa kursada, nga akong gisugo kang Sayro, nga akong alagad, nga akong gisugo sa pagwali sa tibuok kalibutan. Kamo tanan tuman sa tanan nga gisugo ni Sayro, kay kining tanan gikan kanako nga akong gisulti kaniya. Aron kamo mahibalo sa tanan nga ako ang gisugo, nga ako nagsugo kaniya. Ang sa sinta kanasod niya akong pakusadahan ni Sayro, daghan ang mga luwas kaysa matag nasod nga inyong kusadahan, daghan kaayo nga mga milagro ang mahitabo, ilabihan kadagko kaayo mga milagro nga mahitabo pinaagi sa akong ngalan. Sukad na sukad wala kay tao nga nakabuhat niini nga mga milagro. Gawas kang Sayro nga akong alagad, kini nga tao nasulat na sa akong mga pulong, ug kini nga tao wala pa mahibaloi sa tanan kung mga katawhan, kay kun kamo nga mga tao nga akong gipili nga makauban ni Sayro sa pagpusada hangtod sa katapusan sa kapanahonan, ug kamo musulti nga si Sayro mao si Kibir, sila dili mutuo kaninyo, kay si Kibir nga mao si Sayro walay grado ug timawa sa ilang pagtan-aw. Ako ang Dios nga labing gamahanan nga mao'y nagbuhat sa langit ug yuta, magapadayag sa tanan kong mga katawhan. Ang tao nga ilang gitamay mao ang tao nga naisulat sa kasulatan ang iyang pangalan. Kini si Sayro ang bag-o iyang pangalan, mao kini ang bansagon nga akong giandam kaniya. Kini tinuod nga pangalan ni Kibir, Sayro. Sa tuig na ako nang bangonon ang Pilipinas, matingala ang tanang kanasuran sa akong pagabuhaton tungod sa ilang makita, kay ang tanan nga nakapuyo dinhi sa Pilipinas tanan akong katawhan, kay ang tanan nga dili akong katawhan akong paphaon o pahawaon dinhi sa Pilipinas. Silang tanan nga dili akong katawhan akong dalhon sa Sandakan, Borneo, sa Malaysia. Ang Pilipinas mao ang nasod nga bulahan nga wala mahibaw-i sa akong mga katawhan, labi na sa mga manggialamon, kay ang tinago nga kamatuoran wala ko gipadayag ngadto kanila nga mga manggialamon, kay kini gipadayag ko sa usa ka tawo nga walay kaalam aron pakaulawan ang mga manggialamon. Nasod nga balaan nga hintil kaliwatan sa mga harianon nga mga saserdote, mga hintil nga pangabubuhan sa mga Israelinhon, mga hintil nga magaday kang Jehova nga Dios gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop niini. Usa ka nasod sa hintil nga akong panalanginan sama sa balas sa baybayon. Kini nga nasod sa hintil nga mao ang Pilipinas, mao ang katumanan sa nasulat sa kasulatan na wala masabti sa akong mga katawhan. Ako ang Dios nga nagpadayag kang Sayro nga akong alagad sa akong pagabuhaton, sumala sa naisulat sa mao. Gihapon kaniadto karon og sa malabot, ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang nahiuna ug ang naulahi. Ako ang sinugdan ug ang katapusan,
ako mao siya ang nakigsulti kang Abraham nga siya nakaanak og usa ka anak nga lalaki ug kini mahimong usa ka dakong nasod ug kini natuman nga mao ang nasod nga Israel. Ako usab ang nagpahibalo nga ang syudad sa Sodoma ug Gomora akong pagasunugon nga mao ang Dios nga makagagahom sa tanan. Mao usab ang Dios nga makagagahom sa tanan ang nagpahibalo kang Sayro nga akong alagad sa akong pagabuhaton sa dili madugay kay ang pagbalik sa akong anak aduol na kaayo. Ako ang Dios sa Israel nagpahibalo kang Sayro sa akong pagabuhaton sa dili madugay akong pahibalo. Ipahibalo kang Abraham nga akong sunugon ang Sodoma ug Gomora. Ako usab nagpahibalo kang Sayro nga akong alagad sa akong pagabuhaton sa dili madugay. Ako ang Dios sa Israel ang nagasulti niining tanan sa dili madugay buhaton ko na ang tanan nga akong gisulti ni Sayro.